May gabi diha mga kaugmadamlag. Kumusta mga adlaw nato? Manginaot ako nga okay ra ka diha kay gala. So padayon tas kinabuhi, padayon ta. Always be happy. Kanunay magmalipayon diri sa kalibutan. So God bless natong tanan. So mga kaugmadamlag, daghan ding salamat sa kanunay nga pagsuporta diri sa atong ginagmayng kalingaw diri sa Facebook. So mag-upload taw video. So inaot nga daghan mong makatunan sa atong mga kalingaw ba. So salamat kayo sa mga kaugmadamlag nato diha nga ni comment sa atong mga kuan, mga pangutana diri sa Facebook. So daghang kayong salamat ninyo. So karon na pud mga kaugmadamlag, na pud pangutana ninyo. Basag dili mo mabalaw og tubag. So para na po ni sa ato. Pero before ko mangutana, shoutout day ko sa akong amigo diya sa Samongita. So ni-request siya nga shoutout na ko siya. So si Daryl Soor, shoutout nimo diya sa Tibo Pamilya. Kumusta ko diya bay? Kumusta sa Tibo Pamilya? And si Daryl kauban din akong trail. So more trail on 2025. Amping lang ta, amping sa kanunay pag-drive motor. So mga kaigala, mao ni akong pangutana din ninyo. So kani murag kuan ni siya, kaning talagsaon na kani siya gamiton. Kanung kuan ni sa una, pila ka time sa dagito sildam na kaayo ko nakadumagani. So kamo basig na may idea ani. So please kuan nagamta tubag comment ta sa atong kuan Facebook. So mo na itong pangutana mga kaugmadamlag. Ano kaya sa palagay mo? Bakit kaya? Ikaw ang doktor, ako tinatanong niya. Doktor ba o si kulturero? Doktor, gamutin mo yung mukha mo, oh, ha? Gamutin ko yung mukha mo, eh. Pangutana na to, unsay buot pasabot gyapon ani, pinulungan. So bay-bay ko tang mga pinulungan ani, di ba? So mga sa English pa mga figure of speech ba. So sa mga English daghan na sila diya. So kita mga Bisaya dili pud ta palupig, ubay-ubay pa ni nga tuwa. Mas ubay-ubay pa ni nga tuwa. Mga Bisaya kita bisdak. So ang pangutana nato is unsay buot pasabot sa pinulungan nga galatay sa lugas sa lanot. So nakadungog na mumuana o kapilar na daw yung nakadungogan na sauna. So karong mga kuan panahon na wala ko kadungogan na. So mga batanon karon, mga bagong tubo, murag wala na sila kabutana. So kamo mga kaugmadamlag na nay idea, please comment gyapon ta. So para sa uban, para makasabot. So akong usbon ang akong pangutana, unsay buot pasabot sa pinulungan nga galatay sa lugas sa lanot. Na adi maglatay nga kuan. So please mga kaugmadamlag, comment ta. So padayon. Peace and God bless. Thank you mga kaugmadamlag. May gabi. Love is not about finding the right person. It's about becoming the right person.